everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Day. Diri ra man lagi ka natug sa gawa sa kwarton yung nanay. Oo, dari lang ko. Ano man? Gilamo ka diri. Okay rin. Way problema. Ngano laging diri man ka natug sa gawas? Ngano man ka dito sa sud sa kwarto? Aron di matugaw si nanay ni Mucho na nga natug. Unsa? Lapoy mo ko ng lawas si mong nanay. Hindi ko gusto matugaw siya ang pagkatug. Tatay sad uy. Ano sa man intaw na mahurot ng kahadlok ni mong nanay uy? Oh. Sorry taya. Pero nakita man gud nako. Nga dili ka kaantigong masukog ngadto ni nanay. Psst. Baba ni mo eh. Madunggan kang nanay ni mo. Sorry tay. Sige na. Kalay ko na aron mangandam ka. Para mo eskwela na ka. Okay? Tay. Sige na. Kaya magkikay pa ko para sa pamaho. Lihok na. Sige tay. Kadiyot lang. Ako sa tanaon ang drum kung may tubig ba. Kung pagasan ko na. Ako na lang tay uy. Ay, kuno lang. Di akaw na. Okay? Sobra lang kitang imong kaayo tay. Nay! Dali na! Kao na! O tay. Dali na. Ay, maurita ko na isudan na to, day. Ay, nono ng bulin daw. Nga, naibuad put-put. Okay ra gid tay kalami ani. Sige na, kao na diha. Kaya pukaon sa nakos nanay ni mo, aron magkakaon sa to siya. Sige tay. Juna, day. Juna. Ano pa? Bangon na, aron makapamaho. Hindi pa ko mukaon eh. Matug pa ko. Kaon, aron magkadungan unta mo kaon si Inday Athena. Sige na sila. Naon ta. Habhab ko na mo, be. Matug pa ko. Di ka kasabot. Sige. Samok ba yasad ni mo. Ay mamukaw rin pakanon ta ni mo. Kawan, human og kaon si Inday Athena, mo eskwela na to siya. Ay, kasamok sad. Uy, diritsuha ko no. Ingna nga mangayo kag para alawan si Athena. Ay, may nakupita ka, be. Nasa kong shorts. Kadet. Larkog sulti. Di arang pitakan. Bibe. Ana, yan ang allowance. 50 pesos, day. Pila may gusto ni mo? Usak libo? Lamyan ang usak libo. Ay, kinilang 50 pesos, day. O karani. Kanang sa kalibo, ipuhunan lang na si mong madyong. Hoy, Alan. Unsa man ang imo, ha? Pag-insulto na ko? Insulto ba? Dili mo na taon. Mura mo bugal-bugal ang imo na ko. Na, digid ko makabugal-bugal ni mo, Chuna. Tungod kay mahal mantika. Unsa ka, eh? Pagchar-char diha. Kapoy ni mulan. Wara bagid ka makatuman si mong gisaad nako, ha? Chuna. Matod pa nimo sa gayon nga magbinyo ta. Di gyud ko magmahay. Tungod kay maning kamot ka nga imong ikahatag nako ang ako mga pangandoy. Kuan kining. Ay kabala ka na. Sa gayon nga magminyo ta. Diha sa atong panimay, kumpleto tatanan. Ilabi na sa home appliances, refrigerator, nga kasudlan sa ato ang mga karne, mga prutas, ug uban pa sa isda, o unsa pa na diha. Pero wa. Nagtigom ba ko, day? Ay, tigong ba, Roy, oy? Asa namang 52 inches television? Asa mga chairs? Kanang mga nindot na sofa, asa man? Wa. Ang lingkuranan, stall nga plastic. Akong cellphone, keypad.
Sang nila na hapit na bitaw. Bugiro. Say hapit na. Hapit sa mong mata. Tagsa ulan na to, day. Ang kamot ko. Nao na to ng imong pangandoy nga cellphone. Ubay-ubaya na ba ito natikom na ko? Ato niya ng ilisdan. Ayaw na lang, Lan. Makadaog lang kus duwas madyong ay paliton to na kong iPhone 16. Ha? Mao ginay imong gipangandoy. Mahalar ba na cellphone na intaw ni day? Ako nang gitan sa Google day. Mo 84 murag 84,000 ng kantidad ana ako ikas. Basta makadaog lang kus duwang madyong paliton tinan ako. Ay, sige. Ampun na ko dahil nga makadaog ka. Yun na ako, balik ko na si Athena ito nagkaon, basin nahuman na to. Wanto na to si eskwelahan. Lakaw, hatuan na. Dong, Ay, salamat taon gidudong ko nimo. dudungon tagit ka. Basta mo dasig ka na ako. Oh, salamat Inday. Sige, diya ka na. Ha? Na-establish na. Di na siya matinga kung maka-cellphone kog iPhone 16 nga ihatag ni Sir Bong nako. Sa ko ba kung hatagan ang angman sa balibaran? Tay, sa pa man nagikuot ni mo diha? Akong ipuno sa imong allowance Inday. Ay, tay, ayaw na lang, uy. Sakto na lang 50 pesos. Mo ni gihatag ni nanay, diba? Punaan ko lang. Loy po kay ikaw nga. Imong paniod to, Jescan o niya, 15 monggos. Pati kray gihapon, tay, uy. Uy, problema. Dahil pagkapin ako na, usa ka putos nga money para maka-provide nimo. Ha? Salamat, tay. Money. Bailan! Oh, Glinar ka, inita eh. di padugay, di padugay. Nya, gusto beer ka? Mingaw pa kayo, mingaw pa. Masih mo daghan rin eh. Kay Bernes man ron. Daghan kay nagkot sa ninyo. Oo, noon. Saban, ubasin nyo? Gabi? Wa? Karon init kayo, gabi ba? Lagi. Ano naman, pero dili kayo. Di man na magkapundong tubig nito, kaya kang ipuyan, bahirig magkamay. Paita. Dili makapundong tubig. Maayos inyo, kay di ka pundod. Diyos sa mong puyan. Lupa na kong giabangan ditong kwarto. Tao, paita. Oo ba? Oo. Lalis pa yung tagiya. Anong lagis mo? Tungod sa baha? Dili mo kung sa kabangan taon ba? Doon na mo ko'y kaabanganan o sa kabuwan ako kabangi. Kung matapos ng buwan duha na. Lalis mi. Ihangyo na ko pero kanahan. Tiguwang pero gaba taon. Papawaon mo nun ko. Papawaon ka? Umaw lagi. Kung ngita ko taong kabangan ba? Dito lang kasama. Ano? Ano naman kayo, nagsibay-sibay mo ko dito. Skili sa kung gipuyan. Ito magamit. Dito lang ka. Muro dilukso akong kasing-kasing na. Pili abangan na ni. Abang buri. Libre! Ay, salamat taon! Asa naman yung kanahan, uy? Dugay man kayo. Apol. Hay! May kay dito ka. Abi na kong di kanto nga. Biyaan ta ka. Sorry, uy, naligo pa ko. Kana ba? Presko kayo. Ug, humot baby kayo na. Ay, lain sa kay manimaho lang tag turyangag. Sige, tana ka. Nagpaabot as buong nato. Kita na kuwang para sa kurong. Tana. Tana. Dara mo plate dong. Salamat. Uy, sbung ay, paabot na to. Welcome to na, Apple. Sorry kay Sir Bong, nalit yun mi. No problem. No ka na problema. Chona, niya, dawata. Ang imong iPhone 16. Sana. Ha? Dili ba ka ko sa Sir Bong, Daichon? Una na, iPhone 16. Dawata na.
Basta ako'y musaad. Tumanon gyud nako, Chuna. Dawata. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!